Hi mga ka-Ronbel, maayong Domingo kaniyong tanan. Kumusta yung Domingo? Nagligid-ligid pa mo? Or naaba mo sa dagat ron? Or naaba mo sa pool? Or nag-check-in mo sa hotel? Or nangaon mo sa restaurant? Namakal asad ko mga ka-Ronbel. Happy 50th birthday, Bjorn! Fresh from Norway, pagin siya kay last day, pagin siya naabot. Niapa siya sa iyang wife, nga akong cousin. O gi-surprise siya og birthday party. O di ba sweet kayo? Nice idea sa kong cousin kay gi-celebrate niya ang birthday with her family diri sa Pinas. Good idea sad para masursuroy po na iyang bana sa mga nice nga lugar diri sa Cebu or outside Cebu. Anyway, gisursuryahan na nako pero nagpatuyang kog kuha cheat day na sad. Promise lagi mag-diet nako. Nya murag Mount Everest na akong plato, akong bana sig tutok nako. Ay gabala ka mag-diet na lagi ko ugma. Bitaw need you ta mag-control sa amount of food. Unsay mga sud-an ninyo diha mga ka-Ronbel? Enjoy your Sunday bonding with family. Thank you once again for inviting us, mga ka-Ronbel guys.